Sulod. Alright, Dodong, mayong gabi Dodong. Oh. Mayong gabi, Mr. Giovanni. Sulod, bro. May gabi. Oh. Ipakita yung mong gagawin kaya para na itong makwan. Sulod. Oh, kita bitaw. Adara. So bro, kanang ganina bro ba dito sa live ni Brad Rockcham bro ni Soday kanto bro. Oh, nisulot ko. Ngano di ay? Sa problema na May to. issue ninyo dito bro, wala mo ko kapas bro. Kuan bro, pagsimba sa Larawan. Nisulot ko kay mangutan ako. Sige sa may pangutanan nimo. Okay, salamat kay mudawat ko. Mudawat ay mo pangutana ha. Oh. Pangutanon. Unang pangutana. Kinsa may motubag ani? Kinsa may motubag sa inyo duha? Bro, kanang ako wa may problema bro, pero ikaw lang sa mong kabayan hadlok kung ka pangutanon. Oh. Tawa mo kun hadlok. Sige, mangutana ko nimo. Gani mo nga ako mangutana gani. Di ba laas lang nakoy pangutanan nimo kas-a lang isa ra jud ka bro. Sige, pangutana. Kaning ni asa kaning kadala nga kaya ko bigatan live na ko. Kani bro. Di makita. Naaman lagi mo yung picture sa yawa bro. Di man Kano sa mo makita, nag-abot kung sa yawa ara magakaw mo picture sa yawa. Wala di makita na ako diri ah. Ngit-ngit diri. Ngit-ngit kani. Original Bible. Kano sa mo nag-meet sa yawa nganong namoy picture? Mabasa ba diha nga nag-meet ang yawa? Ang Adventista nag-meet diha? Nakakuha gud mo picture sa yawa di. Nag-meet bro. Unsa din ang mura ka nag-tweet ba? Kuha kag picture sa imong kuya mong gamit. Binuang Asa na. may pangutana? Asa may pangutana? Asa may Ano pangutana? nakakuha mong picture sa yawa? Di mo gikan ani. Okay, tubag. Representar na bro nga naay Satanas. Sunod pangutana kanang lisod. Alige. Oh. Di sa mo gikan ani bro. Bisa? Kumala sa kanang pag-una-una nga nagyawa. Mula nga. Pag-una-una ba ka nga yawa? Giunsa nyo pagkaibalo nga ang yawa, taas og pako nay pako, dayon nay ikog. Giunsa nyo pagkaibalo nga mo nay dagway yawa. Kanang imong pag huna-huna nimo binata mo na kay wala ka Mo bitaw. Yawa. Kamo bitaw, mo question na mo sa Ginoo. Oy, mao ba nang naong sa inyong Ginoo? Kanang naong yung Maria. Lagi, Oo ba na? gipasabot lagi ka nga representar na. Di ba Lagi, ka Lagi wala tayong problema, representar. Okay na to siya, representar. Nag-gets na ko to. Pero giunsa nyo yawa? pagkaibalo nga mo dyan na yawa. Mo dyan na yawa. Kaya sa Biblia, wala man gingon nga. Nay pako, tay ikog. lagi. Kasabot ko ang tubag na ako ana gibuhat kuan lang na una-una nga do nagyawa. Di Lagi. ba di ba lisod sa imo ang panghuna-una ana? Bro, sa dagan kayong pwede Bisag gamay. una-unaon. Sa dagan Bisag kayong gamay pwede bata, bro. Bisag gamay bata, kabalo na, bro. Nga Sa kung dagan sa'yo kayong pwede una. Sa dagan yawa. kayong pwede una-unaon ba nga. Maguna-una kag yawa. Pwede man din mo dito nga. Gwapo ayang naong. Para na po'y mailad yan. Anong una-una man yun? So nag-iabot yun mo siya. Wala man na ikuha na na. Gusto ba ikuha na? Pangutanan na. Nag-abot. Dari bro, bitaw. Formal akong pangutanan ni mo bro. Na ako'y Mana, dinata man ang imo, binulok man ang kunay imong pangutana, binulok ba. Dili na, okay. Sige bro, dili na binulok ako bro. Kaniyo, dili binulok. Napoy alpa, alpa. Kaning niya ang hitabo sa katapusang panahon. Dili binulok ha. Sige ha. Dito binulok. Kay nganong nakakita mo giya nganong inana mong yawa. Bisan ikaw kasabot na ka kung ngano nga ingana ang kuan. Di ba mo magkanganayawa, di ba? Sa Bro, to pa, mo ba kanganayawa? Muto Muto ba og yawa. kanganayawa? Muto mi bro, pero wala mi naglarawan ninyo. Nana dagway sa yawa. Bot ba pasabot? Bot ba Bro, pasabot? napay pangutana bro. Kani ba? Hitabo sa nakani ni bro ha kani? Unsa man na? Di Hitabo sa katapusang panahon. Di makita lagi. Ito manggod. Pero ari lang bro kanang mangutana ko ba? Kaning daghan ang mutindog sa atong pulpito. Kaning daghan ang mutindog yun yung mga sakop bro. Ha? Kaning ningon diri sa libro ba nga?
daghan ang mutindog sa atong mga pulpito. Inyo ni sakop. Kana bro. Okay. Dili na mo sakop bro kay nga naman. Diha sa iglesia bro, no? Kay doon ay mini. Mini nga kon ba magtutudlo. Una nga dili tanan bro nga kining nangalagad sa Ginoo. So bro, pwede ra day makatindog sa inyong pulpito bisag dili binunyagan sa Seventh-day Adventist. Kana kung naay authority sa elder, kung naay authority sa elder ba, di ba? Mo bisita mo. Bro, Welcome mo, welcome ang Katoliko. Ay nga na ba? so pwede ko makapalitan ako bro, buwan ako sa iyong simbahan. Pwede ko makatindog sa inyong pulpito. Kung naay authority. Experience ulti, pero pawalihon. Ikon yun na sa elder. Kaya na may Ningon man ang sumpay bro. Daghan ang mutindog sa atong mga pulpito, uban ang mga sulo sa mga baka, ka mga tagna, sa mga kamot, ginagkutan gikan sa impirnohanong sulo ni Satanas. So nagkadagkot ay mag-impirnohanong sulo ni Satanas bro. Ang akong pangutana bro, Ikaw nga nagbasa bro. Bro, ang akong pangutana bro. Giunsa ninyo pagdagkot ning sulo ni Satanas, namoy koneksyon dito wala. Nun sa ang wanang basahon kami kabalo mo sabot dili man gyud na nga literal gyud nga kana nga sulo kay kamo man gyud magbasa ihimong literal ninyo. Sige, Nga pasabta ko bro. ang basahon kami mo explain Sige, pasabta ko bro. Unsa man ning sulo nga giungon dire, den unsa po ning dagkot sa yawa dire. Ang gipasabot diha bro nga sa mo nga unsay chapter na unsay nga chapter Page 195 dayon sa may chapter. karaan Di, Kapitulo 12 bro. Kapitulo 12. Ang nana ni siya dire sa page 194. So dire bro, nakadagkot mo impirnohanong sulo ni Satanas. Ang akong pangutan nagiunsa dili niya man pagdagkot bro. dili man na literal kay ang imong pagsabot gawas sa pagsabot sa sa Seventh Adventist kay kaming libro kami Sige bro, sige, pasabta ko kay di man ko Seventh Adventist, pasabta ko. Unsa man ning sulo, unsa po ning kining ni ang nganong nakadagkot mo? Pasabi ako pangitawan sa dere ha. Asa man to dapita. Chapter 12 na no. Kanang kapitulo kuan bro, kapitulo 12 da bro. Sa unsa man imuhang alpha nung nika. Tanaw kuno ko si imuhang kuan mi itabo sa katapusang panahon. Kana nahadya sa daghan day manindog sa inyong pulpito nya sumala lang sa akong naibalaan bro ha. Dili pwede basta-basta makatindog sa inyong pulpito bro ug di ka binunyagan sa Seventh Adventist. Mingon ka nga na may authorization sa elder. Nya Katoliko ka tagahan ka authorization patindogon ni sa pulpito. May magnabunyagan. Ang kasagaran manindog sa pulpito bro. Ang kasagaran manindog sa pulpito sa Seventh Adventist kanang mga nabunyagan unya napoy tahas, nabay papel, naay kanang bahin ingnon ta lang. Unsa may bahin mo brad? Matag kag talk didto, mo lecture ka didto, mo nimong topic. Ano siya? Or mo lecture baga ka sa inyong Sabbath school pagkahapon. Pero kani gid bro, klaro yung nanindog sa inyong pulpito piting dagana nya uban pag yun ang sulo sa mga bakak nga mga tagna. Kuy, yung bakak tagna. Sa ilang mga kamot gidagkutan sa impirnohanong sulo ni Satanas. Ang pangutana giunsa man ni pagdagkot ninyo sa sulo ni Satanas kanang nakadagkot mo. Unya mingon mo nga ang pagsabot sa Seventh Adventist ana mo yamong sundon. Sige, unsa man ning sulo bro? Then anong gidagkot? Nganong gidagkot ni sulo sa yawa? Giun sa pagdagkot na namoy access dito? Ang imong pagsabot layo ra kayo bro. Mo na nga ikaw magbasa para maduol-duol yung sabot pasabta mi. Uban sa ko mga viewer ug mga viewer ani ni Brad Richard. Unsa man ning sulo ug unsa po ning Satanas dire gidagkotan kanang diin ta ni dagkot. Diin mo ni dagkot.
Sige Yes, daw. ah. Eh mayon ta nga literal ang sulo. Ah. Kapag sulo nga lukay bang kukod lukay diyon dagkutan mo toy sulo. Anya, Kani bro, tubago na ako ni bro. Ano siya? Kami na sige. ha. Kaya sumala nini sa libro sa Seventh Adventist, nabahin ang Seventh Adventist bro, doon na mga offshoot. Oh, Ah. ang matuod bro, ang matuod, General Conference, ang mga lokal, mo na mo atake, monulod na sila bro, mga Seventh Adventist Conference, local conference. Mo na nga, kanang imong panghuna-una, pagsabot nimo, di gid na mao, kay himuon nimong i-general nimo. Kato pa bro, Okay. kana na nindog das pulpito mga local conference na. Okay, nga naman bro, manunod na sila bro, unya mo pahayag na sila sa mga sinulat ni Mrs. White, kana bitong misapply, misinterpretation. Kana bitong gamito nila ang sinulat ni Mrs. White aron lang sa paglubag, aron sa pag-atake sa sulod sa iglesia. So, mo na akong pasabot mo na nga, ikaw nga nagbasa, sutaa sa usa ang iglesia sa Seventh Adventist. So kaning di adre bro sa page 54 man siguro niya kung basahon niya. Page 54 de bro. Chapter bro, unsay chapter? Sa Mga option ha? Mga option to akong gipasabot ato option. Oh, option daw. Kapitulo 4 bro. Sige. Oh, dayon sa page 54 mingon. Ikaw Kapirnao mga 70 Adventist kinsa dunay dakong kahayag nagibayaw ngadto sa langit sa puntos kay gayunan pagayod-yuron ngadto sa impierno nganong giyud-yud man ning 70 Adventist impierno bro nga nakadawat man tag dakong kahayag. Okay, ano siya ha? Okay bro, ano siya? Nganong nasulat ni bro? Kaya nga naman, sa gipasabot diri alagi sa mga kuan kay ang uluhan naman ang iglesia. Wala nga iglesia nga matuod bro ang nagtuman sa 10 commandments. Unya, diha sa Seventh Adventist sa kinibitong sa iglesia naay gitawag og bunglayon og trigo kung sa amo ang pagtungdan kay nay kanay bitong tawagan na dili tanan pareha gud sa Katoliko gud dili tanan Katoliko tarong labot sa Adventist tanang reliyon bro makaingon gyud tanang nga dili sa among simbahan dili gyud tanan nga na ba bisan sa inyo ha diha so ang gipasabot diri bro kini mao ra tong mga tawo nga bitaw nga dili maghinulsol kay nagahambog man di ba garboso ba garboso bot pasabot ang pagpataas sa kaugalingon nga dili maghinulsol kay gikutlo man igod sa diha sa Mateo ug Lucas kanang sambing agi ko ni pasabot ni Kristo. So mo na nga dili day tanan bro ang Adventist may impierno. Mo na nga okay ang tao nga garboso bro di man na maghinulsol magpataok na sa kaugalingon. Mo na nga naipipila nga mga Adventista nga dili maghinulsol o dili garboso pero nawala ang pagka tinuod sa iglesia kay nagtuman magsugo. Pero ang Katolik layo ra gid sa tinuod, layo ra sa tinuod. Mo na kung sabot bro. Sige. Kung wala nawala ang pagkatinuod bro, nganong giingon man diri sa page 53 sa ubos ba kaning ubos diri maora kini ang nailhan nga pamahayag nga sulat ni Ellen White nga nagpakita nga daw nawad-an og pagsalig sa organisasyon sa Iglesia Adventista. Si Ellen White bro, nawad-an man gyud pagsalig bro. Okay, tubag ha. Sa musmang sa iyang sinulat bro, doon ay mga gipasabot ni Ellen White nga sa iyang sinulat mapareho maora kini ang nailhan nga pahayag nga gisulat ni Ellen White nga nagpakita nga daw nawad-an siya og pagsalig sa organisasyon kay nakita ni Ellen White sa sinulat wala labot si Ellen White ani kay igor man siya nagpahayag ani. So iyang sinulat nga diha sa Seventh Adventist nga dili ikagarantiya bro nga ang tanan maluwas pero So nawad-an siya bro, nawad-an siya pagsalig. pero nawala ang pagkatinuod sa iglesia kay way lain nga tinuod ris kalibutan katuryong nagtuman sa sugo. Napulot. So unsa man sugo bro, pag magtuman ta sa sugo bro, mahulog day nga tinuod ng simbahan na bro. Yes, tinuod.
Unsa nga sugua bro nga atong tumanon para mahimong tinuod bro, makwalify siya nga tinuod. Yes, napulo kasugo. Napulo. Ang local conference bro kay nagtuman pug napulo ka sugo ga Sabado sa tinuod pud to. Ang reform tinuod pud to. Okay, akong tubag ha. Matawag nila na uod bro kung naa sila sa kanang General Conference kay ning gawas man guna sila. Ingon ang Ginoo sa 1 Juan 2:19. Ang sila na mahawa kay sila dili ato kay kung sila ato pa sila magpabilin unta dinhi kanato pero kay nang gawas man sila dili na sila tinuod bisan pa day nga nagtuman sila og sugo kung nigawas sila sa matuod nga iglesia nga Seventh Adventist General Conference mao'y gitagaag authority nga gipakita ni Ellen White nga ang General Conference mao ang tingog sa Dios na sa mong basahon. So bro, dili day ingon nga garantiyang mutuman tag sugo bro. Mao na ni tinuod kay ug mao na. Wa man lagi matinuod Di man, ang di lokal man. nga nagtuman sa Di man tugsugo. bro. Di man. Ang kakulang lang, okay man unta. Doon ay kulang. Ang kulang nila ng gawas man, ng So, gawas. dili gid ay maayo bro nga tuman na tag sugo magkapatinuod na simbahan na gid ay kulang. Di man, kay nang gawas man sila bro. Nang gawas, okay nga tinuod. Apan doon ay kulang ng gawas sila. Ang imo mo kung deklarasyon ganina god nga pag magtumag sugo Oh, wala tinuod na lagi. kitong tinuod. Oh, tinuod. Tinuod. Apan nang gawas, ang problema man gud sa local conference, ang tumagsugo. Isip mong tinuod unta. Pero kay nang gawas man, dili na tinuod. So kinsa may nanggawas bro? Ang kuan kining local conference kay ang una gyud nga gikuan general conference. Napay lisod gyud kamutan na. Kanang simbahan na nga imong gipasakupan karon bro. Siguro na jud ka nga mo ginay kay Kristo ang gitukod kana nasa Mateo 16:18. Yes, sigurado nga kanang iglesia dili na ingon nga building. Okay, ang iglesia pulong katawhan na bro. Man bro. Gikan sa Pasabton lang sa kanang Greek kadali word. bro. Pasabton sa Ay, kanang wala kadali. ko Roman Catholic. Unya, wala ko Roman Catholic. Basin magtuo po ning uban nato ba? Basin magtuo po ning uban nato ba nga building tong gitukod. Pasabton lang kanako bro nga sa simbahan do na gid duha ka klaseng simbahan bro. Ang non-living church o kaning living church. So pag tag living church kanang mga tao, iglesia, group of people. Pag maingon tag non-living church mo na mga building, mga estruktura, mga kapilya, mo na siya. So bro, kay ang mato nimo bro, kanang ka-Kristo ginang gitukod. Naaman sa inyo hang Seventh-day Adventist believe. Atong basahon ningi ang sa inyong Seventh-day Adventist believe nga ang Seventh-day Adventist usa ka pinakadako o pinakapaspas nga mitubo nga protestanteng misyonaryong organisasyon. Ang akong pangutana bro, protestante ba tong gitukod ni Kristo? Okay, tubag. Ani siya bro, matawag ang usa ka protestante bro. Nagsugod na sa panahon sa reformers sila kining gitawag og Martin Luther. Kana diha na time bro sa 15th century pataas. So kaning inyo kay Okay, protestante una protestante si kuan ba si Martin Luther kay nakigbato siya sa Romano Katoliko. Si Martin Luther bro. Mami no, kaya ako explain kay Alma. Si Martin Luther bro, kay mo may kinaunang ni protesta bro, amahan yun ang protestante bro. Kung siya ang kuan bro, kay siya man ang sumala sa akin ng history. Siya man yun, kay munghi man siya, munghi sa simbahang Katoliko. Pero dito niya ang viral bro nga ang panudlo sa Romano Katoliko layo ra kasi Bible na kaning indulhensya, bayas patay, kanya purgatorio, wala siya nga dili gid na kuan ni na protestant si kuan ni against siya sa Katoliko. Muna ni hawa siya. So kung sa Ginoo bro, wala mi nagprotestante, wala mi nagprotesta sa Ginoo. Kay nga naman nga ng panahon na bro, nawala manggod ang kamatuoran, ang putli nga kamatuoran panahon sa Dark Ages. Sang mangit-ngit ka tuigang sa 538 AD to 1798. Kay giwagtang ang Biblia nga dili pabasa. Mo to nga
nahari ang kining gitawag og Kano sa man to nagsugod tong kuan bro, Dark Ages? sa 538 bro, daga nag 1798 sa history. Unsa nga istorya atong nabasa na bro? Kaya kung sundan dire, kay daghan kog istorya dire. Kanang history. Basta kay nanay libro bro, nanay libro. Wala na ko na kuan bro na hinumdum. Basta na ako yung libro anak. Wala ko na ako. Unsa may nang bro kanang ako sige kog ka-encounter og Seventh Adventist social media ba? Kumot man jud kanyo ng Dark Ages. Unsa may nang Dark Ages? Ako ang pasat. Sumala sa history bro, ang Dark Ages namugna na mga sa tuig na nga kung gitawag o kuan be sa tuig lagi na 538 tuig 538 nilaga na sa tag na sa Biblia bro 1260 years ang kadugayon kay gipamatay ang mga nagbaton og Biblia nagsunod sa adlay papahul pawala lagi ang gitawag og kining kamatuoran. Lagi bro, asa man na to mabasa bro nga kanang ang Dark Ages ang gipamatay katong mubasag Biblia then katong namahuway sa badaham na to basa. Mabasa lagi na bro pero nalimot lagi ko sa basahon kay na ako ebidensya na nasa akong cellphone na save nako. Unsa nga mga kwan lang gid bro, unsa jud nga title sa history katong i-research dire. Nalimot lagi ko basta na bro na ay lasa lagi ko ano di lasa ta na magamit ko lagi dahil lasa lagi ko sige so dili gid ay protestante si Kristo bro nya protestante man mo bro sige bro no man na mo kong pangutana bro ikaw na po pangutana bro balusan na ra sa ta lagi okay walay ligo gapo ang walay ligo kana ra man nakaibalo ko siya ang kaisig sa walay ligo adaga na ta. Sige. Asa naman to akong kuan be. Okay. Kani bro. Ako pangutan na diri sa bro. Sumala sa ikaduha nga sugo bro sa Napulo. Akong basahon diri no, premise. Sa Exodo 20 versikulo 2, 4 og 5. Ingon sa diri, ayaw kamo pagbuhat og Dios o larawan sa bisan unsa dito sa langit o dinhi sa yuta o diha sa tubig nga naa sa ilang yuta. Ayaw pagyukbo sa bisan unsa nga Dios ni magsimba nini. Kay ako ang Ginoo nga inyong Dios o nga abuguan. Sinutan ko katong nagsalikway. Bro, sumala sa imong nga dungog bro, nga sa Napulo ka sugo, ikaduha. Nga ingon ang Dios nga ayaw pagbuhat og larawan, nya ningon pagid ayaw pagyupo pagsimba. Pangutana nahibalo ba kanini nga supat ni sa Ginoo ang pagsimba og Dios larawan? Nahibalo kanini wala. Tubag bro kay balo jud kay bro, mo bitaw kaming Katoliko bro, wag gyud magbuhat og Dios kay perti gyud kabaluan mo ana. Mo nang musubay bitaw ka sa sulod sa simbahan Katoliko. Di jud ka kakita Dios dito. Ang imo makita dito, mga dagway sa mga santos, larawan ni Jesucristo, larawan ni Santa Maria, larawan sa mga ni San Vicente Ferrer, mga nasantos sa mga taong nahingpit na. Pero musod ka simbahan Katoliko? Ay sa bro, musod ka simbahan Katoliko? Di jud ka kitag dagway dito nga giludhan na mong yawa, wa gyud mo. Anya sa Biblia bro, ginganlan ang mga Dios. Si Baal, si Astaroth, si Molok, si Dagon, si Rapan, sa panauban dia. Pero wa man jud ka kita simbahan Katoliko nga San Baal, San Dagon, San Molok, San Beelzebub. Wala. Lahoy, klaro kaya mong ampo bro. Santa Maria, San Jose, San Vicente Ferrer, San Francisco Calungsod. Klaro kay bro. Sige bro. Sunod pangutana, matod mo nga kanang nasa inyo simbahan dili na Dios. Ang Dios sumala sa imo sa Biblia bro. Kani nga man gyud Dios o larawan. Gusto ba ni nga inyong hubad nga ang Dios larawan? Gusto ba ni? Sakto na bro, sakto kay na bro. Kay ngano man. Giingon pa sa Bible. O larawan parehara. Sakto ra. Lagi. Giingon pa sa Harper Bible Dictionary, all idols are image. Tanang mga Diyos larawan. But not all religious image are idol. Dili tanang relihiyosong imahe Diyos. Panalitan. Musod ka sa inyong simbahan, makakita kag libro
Di ba na ay dagway sa Ginoo kanang alpa o kanang ni ang lagda ninyo na dagway sa Ginoo? So unsa man na para sa inyo Dios sada dili. O nga naman, not all religious image are idols. Unya gilarawan ni San Pablo sa unang Korinto 8:4 nga ang Dios nagrepresentar og mga butang nga di tinuod. So di man pasado ang sa Katolikuhan na bro, kay in the first place naamay tinuod man nga na Hesukristo nag-exist among gilarawanan. Tinuod man nga na Santa Maria ang gigamaan namo og illustration, gigamaan namo og kanang ribulto. So di matawag Dios na bro. Sige bro. Sige, sunod. Matod mo nga kanang yung mga laro, matod mo ang Dios larawan. Di ba? Ingon ka husto. Sunod akong follow-up question. Kanang nasa inyong simbahan, bro. Nga matod pa sa Biblia, nga gi-emphasize gyud gipasabot nga ang ilang Dios o sa lapi bulawan ginuhat sa kamot sa tawo. Sila adunay baba dili makita o di dili sila baba dili makasulti. Sila adunay mata apan dili makita, sila adunay igdulongog apan dili kadungog, sila adunay ilong apan dili makapinamaho, sila adunay mga kamot, sila dili makikap o sila adunay tiil dili ka lakaw, sila adunay makasulti. Karon bro, kining gikuan ri sa Biblia nga dunay mata, dunay kamot, dunay tiil, dunay baba. Kanang nasa inyong simbahan bro, dunay mata na ba nay baba, nay kamot. Okay bro. Tinuod man ang naibulto. Lagi. Tinuod man na nga nagi. Kada lang naagi nay mata bro. Naapo nay kamot amo ribulto. Apan ka nang giingon sa salmo, walang nimo nagi-contextualize. Kinangita mo na sila. Asa mo na inyong Dios? O nara mong Dios o. Nga ilang Dios nga gi-introduce, ribulto, wala pag gidya mo nag-exist. Wala ba kanang know-how ba? Nga wagi, wala. Dili gid tinuod asin. Wa mag-exist. O niya, kanang sa simbahan katoliko, bisan tuod og naami mga ribulto, na mata di kita. Pero ang gilarawanan, magkakita man, tinuod mong nag-exist. Para rin ko naning butanta lang bro, na kay picture. Siyempre, nagbaton kong picture ni mo, mayingon ka nga, uy, kinsa mo na si Giovanni. Amigong na ko na. Tinuod din nag-exist si Giovanni. Yes, tinuod. Ang katong picture ni mo, na dito'y mata, na ibaba, na ilong, na kamot, na tiil. Pero di ka kalakaw, kay picture man to. Pero ang real na ikaw, tinuod itong makakita makalakaw karon. Og imo nang, og akong gisiun tong picture ni mo, nga mahal king pagkagama, akong gubon. Masamay bation sa tinuod nga ikaw, masuko ka o malipay? Suko juga na, unsa man gapo dako magay kasuko lago kay magguba akong larawan. Ana po nang Ginoo bro. Lain pangutana. Sige. Matod mo nga naay kamot naay tiil. Karon kanang inyong larawan, bro, makalihok ba na nga mo lakaw siyang kagalingon, makasulti ba na, makakita ba na siyang kagalingon? Ako pangutana. Tubag bro, dili bro, kay replika man na siya sa tinuod nga Kristo bro. Pero katong tinuod na Kristo, makalakaw gyud to, makalihok gyud to, makakita, makadungog. Kana replikar na siya kay kun atong basihan gud nga mauna nay Ginoo na to. Ang Dios Ama nagpabuhat man sa tug kirubin nya nay pako. Dios to kay di man to kalupad. Anghel, naman to'y mata, naman to'y ilong, naman to'y kamot, ay pako. Diyos to. Nga katong halas nga tumbaga. Nga, pwede na gudong ta magbuhat tagdagway sa Ginoo. Nga nung halas mo dyan pahimo nga simbolos yawa. Abot, pangipasabot, Diyos to, dili. Ano na siya bro? Sige. So, pangutana. Sige. Matod pa dire sa premise akong pangutana. Deuteronomio 4:16. Matod pa sa Biblia, ang Ginoo, aron dili kamo mangadaot sa inyong kaugalingon o dili kamo magbuhat o linilok nga larawan sa bisan unsang dagway sa panagway sa lalaki kon sa babae. Ang pangutana nako, doon na ba mo ilarawan nga dagway sa babae, dagway nga lalaki, kanang nay lalaki, nay babae, nga larawan. Naba mo ana wala. Naa bro, taga example si Santa Cecilia, babae man na. Santa Bernabet, Bernabet, babae man na. Si kining ni ang santo sa kondre si Santa Rita Ocasio, babae man na. Santa Maria, babae man na. Pero dili na ma-serve na to as Diyos kay mga santos man na. Unsa may giingon sa Leviticus 10:10, ilhon ang mga butang balaan ug balaan.
Ya, karon kay mga balaan manggigaman sa Santa Maria. Nangalang magimuha ni mo nagdautan. Pag sure na oy. Mas mahimo pa inoong Diyos na si Santa si kuan si kanang Alien Goldwhite kay kanaw inyong headquarter sa simbahan ninyo. Daghan kay mga rebulto wala mailhikin sa to. Nakana may klarong Diyos kiningon si San Pablo nga butang dili tinuod o karon para matinuod na kisa may mga ngalan na nang ipanggama niyo rebulto ng katindog upat ka buok na isa katong bata nga gikugos atong babae nga naibulak ug may pako wagay nakaila si Dong Rosales gipangutana na ako ana ko siya ay pangutana atong gagama ana unsa so sige lang pangutana bro. Sige, pangutana. Follow-up question. Matod ba diri aron dili kamo mga daot sa inyong kaugalingon? Husto ba ni nga ang giingon sa Dios? Aron dili kamo mga daot sa inyong kaugalingon dili kamo magbuhat sa linilok nga larawan o dagway sa babae lalaki. Matod mo na amoy lalaki nga babae. Karon bro, sakto ba ang giingon sa Ginoo? Tumag Dili bro. ko mga daot. Ayaw kamo pagbuhat. Unya kay nibuhat man mo nga daot mo bro. Ay wala oy. Dili man nga daot bro. Kay ngano man ang among gibuhat mga larawan manas mga santos so dili daot. Ang katong daot bro, katong mga nagadaot gigama atong larawan sa godness of God. Kinsa man to si Diyos. Ang kinsa man ano kanang si gamag kana tinod si Venus. Godness of beauty. Di man tinuod. Nya katong giilan nila sa unang Diyos nga Diyos kuno sa kalangitan. Gigaman babayi. Di man tinuod. Nag-exist na itong woman. Mo na, kung magbuhat ka to, daot, di ka gutok. Pero kung magbuhat kag larawan ni Santa Maria, larawan ni Cristo, daot, di ka gutok ka na. Pasidunggan pagkas Ginoo. Kaya nga naman, gigamaan mo siya og larawan tungod sa imong kahanas. Nara. Pero magama kag larawan siya, masuko yung Ginoo ni mo. Kana may klarong daot o gutok ka na magamag mga Diyos-Diyos nga waga exist aning kalibutan na. Way kalambigitan sa langit mo na daot. Sige. Okay. Matod pa diha sa Biblia nga mga daot yun kung magbuhat o larawan lalaki babae. Doon na ba mo larawan nga lalaki babae? Na ano? Lagi bro. Diba? Tubag na ka na ko bro. Pero dili na siya. Ikaw na mo nga mga daot yun ay mga daot. Dili bro. Sige, Dili bro. next question. Wala pa kang klaro na. Naami larawan sa mga babae ug lalaki. Kinsa man na mga santos. So ayaw ko ging nang gibuhat og balaan daot. Sakar mo kat oy. Sige. Naman mo larawan. Ang daot bro, katong kasalikway sa mga larawan sa balaan mo to'y daot. Be, ikaw be, sa imong kabahin be, kaningon man ang Biblia, asa Leviticus 10:10. Ilhon ang mga butang balaan o di balaan. Ang akong pangutana, kinsa may balaan ani, kaning picture ninyo nasa Alpha and Omega nga yawa o kaning picture sa Ginoo diri nga nasa kong altar. Siyempre mingon jud kang mas balaan jud ang picture sa imong Ginoo nasa altar. Wala na siya. Kailangan mo mapili ka tong balaan ng yawa. Dili na mo. Sige lang pangutana mo. Okay. Pangutana. Wala kataong gipangutana primero di ba ning akong gigamit ang Exodo 23, 4 ug 5 nga naibalo ba ka nga supak ang pagsimba sa larawan nituwag ka nga naibalo nga supak yon. Okay. Matod ba sa inyong supak ng kano? Matod ba sa San Antonio de Padua sa nobina ninyo? Bro, magkuha sa kuha ng nobina ni San Antonio de Padua kaya nakuha na. So sige, buha. Sige lang bro, wala ko to bro, nato sa kong kuanda, lalimot wasan ako ng butang. Dara. Sige ko, basahan na, basahan. Sige. Okay, ako basahan na. Ang ngalan ni San Antonio gibantog sa tibok nga Santa Iglesia Katolika. O ang iyang larawan gisimba o gitahod sa dako nga debosyon sa daghan nga mga kalungsuran niining kapuputan. Pangutanan nako. Unsay imong nadungog bro? Naay larawan gisimba or wala gisimba ang larawan? Akong nadungog na larawan gisimba. Pero basana ko ana. Ko naraw pakita na ko viewers ha. Ala. Sana ko. Ang giingon dire sa page 5 na mong gigamit to tama ba ko page 5? Yes. Ang ngalan ni San Antonio de Padua
gibutang sa tibuok nga gibantog ano gibantog sa tibuok katanta Iglesia Katolika ug ang iyang larawan gisimba o ginatahod sa dako nga debosyon sa pag sa daghan nga mga karlungsoran nini mga kapupudan. Wala gid tay nabasa dining niingon nga gisimba ingon nga Dios as God wala. Pero atong tinaw na usa ni simba brad. Ang simba do na tay upat ka classification dili ka pag moingon ka makabasa kang simba ingon na ng Ginoo. Dili oy. Upat ka classification una latria. Unsa ning latria? Ihatag lang na dito sa Dios Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. Di na nimo pwede mahatag sa santos. Ano man? Ang latria para na sa Dios. Tumunang magsimba mi adoration. Dili veneration lang kundi adoration due to God alone, Amahan, Anak, Espiritu Santo, latria. Ikaduha, hyperdulia. Asa man ang hyperdulia? Ihatag na nga pasidungog espesyal kang Santa Maria inahani Kristo kay ipasidunggan man siya sa Anghel Gabriel espesyal. Himaya ka Maria puno kas grasya ang Ginoo nimo bulan ka sa tanang mga babae. San Lucas 1:28 ang Dios Amahan mo ning daig kanya pinagit ni Anghel Gabriel. Unya kanang gitawag na tong protodulia adto ra sa nato ipahinungod sa bana ni Santa Maria nga si San Jose. Ug kaning gitawag na tong dulia ana na ipahinungod sa tanang mga santos. Mauna nga kanang basa nimo aning kang San Antonio de Padua. Veneration ang patawag ana sa pagsimba. Veneration pagtahod ba kay santos guna tahod gyud kasi mong silingan nga okay kalibutan gyud bako na ganik talikod na. Sige go, lain pangutana. Sige. Matod mo nga nimo nga sa maong basahon nga nabasa gyud nga ang iyang larawan gisimba. Ang kunon ba nimo ni? Yes. Ang kuno na ko na siya pero dili ingon nga Dios ha. Kay bisag asa ta mag-abot nga platform sa social media, TikTok, Facebook, YouTube, ha? Kung asa na pitang live, wa di jud ka makabasa na gisimba ingon nga Dios. Wala oy. Mo na hunar na nimo nakabasa ka gayon ka nga sa Dios na ipunting buloy. Kanang moingon kasi mo uyab. Love, ikaw ragi akong gisimbang babae love, wala lain. Nagimo nimong Dios imong uyab. Wala unsa man ang klaseng pagsimba nga giingon si imong uyab. Adoration dili, veneration. Gatahod ka si imong uyab, respeto ka. That is why nga bisag magkinaon sa love di jud ka nako iyoton love kay ngano no pamatay kasal nagrespeto jud ko nimo. Ja, nang sa ka. Di lain pangutana. Sige, sunod. Salamat sa iyong paghangkod nga ang iyang larawan dahil gisimba di ay. Okay. Matinawan ko ba? Pangutana na ko nga sumala sa imong gipamulong ganina. Nga supak day ang pagsimba sa larawan. Pangutana na ko. Katong pag-ingon nimo nga pagsupak imo na bang ang kunon karon nga tinuod nga ang pagsimba dahil sa larawan inyong ang basahon gisimba man gyud ninyong larawan nakasupak ba mo imo ba tong ang kunon adawaton tong gingon nimo imo bang uyunan nga supak gyud ang pagsimba sa larawan. Okay bro, uyunan ako na bro nga supak kinang pagsimba sa larawan kun himuon nimong Dios ang larawan pero tikno sa Apos Katoliko magimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo wala gyud mingon ang simbang Katoliko magimaya ka Maria na kas rebulto ni tapot kas bongbong wala ang Apos Katoliko amahan namo na ka sa mga langit pagdaygo ng imong ngalan wala mingon ang Katoliko amahan namo daygo ng imong ngalan napot wala kay klaro may panudlo sa among katekesim di Catholic Church tahod na imahe at the adoration dito kundili ang pagtangay imahe nakagilro larawan mo lang wala ta mag-YouTube larawan mo magkabaan tas Ginoo ana sa di ka may pangutana. Okay, salita ha. Ay matod mo nga supak ang pagsimba sa larawan karon kining inyong basahon nga atong mabasa nga ang iyang larawan gisimba. So imo na nga dawaton nga nagsimba ang larawan ni San Antonio. Dawaton ko na bro. Bro, dawaton ko na nagisimba na mo si San Antonio de Padua veneration. Dulya ba dulya dili latria ha nga adoration jud to God alone kay. Wala man na dili. Na Diyos. Na
nga nahinga na langit na. Gipasidungga na mo, pasidungog kung magigasi mo siling ng ibar si mong kinabuhi kinatagakan kikotot. Di na yung signal nimo. Bro, Di na yung signal. murag nawala si Brad. Ay na nagtanugay mo live bro. Ako na po yung mga tana bro, kay bro bunog naman ni kayo. Ako na po yung mga tana. Pangutanas. Ni Mr. Giovanni Felicidario. Di ka nang lisod. Yay, di man tapas sige. sa ni. Okay ha? Karon. Ako na po. Oh, STD ikaw. na sa kanya bro Eugene ka po. Sagin sa pa mo. Sige. Sige ha. Tama na. Bro, kasama to. Ay, kadala lang bro. Bro, kadala lang. Bro, before ka mangutana bro, before ka mangutana bro, ako sa pangutanon si Brother Giovanni kung okay na ba siya sa akong mga tubag. Okay na ka bro, nakasabot na ka to bro. Sige. Sumala sa imong tubag. Nakasabot na ka. Ikaw rin nakasabot. Okay, huwag ka mahusay. Di, unsa pa imong ikalibgan niya. Wala ko kasabot sa imong tubag pero ikaw rin nakasabot. Mara to, bro. Nangikitan din. Sige. Di na pangutana. Kanang lisod. Sige, pangutana na bro. Kay mo-out na ka Sige. bro. Kay kamulan na bro. Sige. Mr. Giovanni Felicidario, mayong gabi kanimo na bro. Oh, may gabi. Padayon ta. Imong gigamit ang Exodo Kapitulo 20 nga dili ka magbuhat og larawan, tama ba? Exodo 20 bersikulo 4 ngadto sa Okay. pagsimba. Dugang pagsimba. Ang pangutana mo ni kay inyo magbuhatan og mga Di. larawan si Okay. Ilin Sige, Jiway sige. o ang uban ninyo nga mga magtutudlo sa inyong simbahan Hindi, kay hindi. inyo magbuhatan og larawan, pangutana. Sugo ba sa Dios nga buhatan si Ellen G. White o mga larawan o sugo lang sa SDA? Okay, tubag. Dito sa pangutana. Tubag. Ang tubag nako sumala sa Exodo 20 4 ngadto 5 ang pagbawal diri ang pagbuhatog Dios larawan mao ang pagyukbo o pagsimba. So ang gibawal dira kung magbuhat kang larawan o kining Dios kung himuon nimo pagsimba kay nadre klaro ayaw pagyukbo sa bisan unsang Dios ni magsimba. So ang Seventh-day Adventist wala gisimba ang larawan ni Ellen White. Ang nakasupak ang Katoliko pinagsimba. Kanang lisod kay pangutana. Akong kanang lisod. balikon kay wala nimo masabti. Akong balikon ang pangutana kay wala nimo masabti. Kay inyo man gibuhatan si Ellen White og mga larawan. Sugo ba ni sa Dios o sugo lang sa SDA General Conference? Pakitubag sa pangutana. Tubag. Okay. Ang tubag diha na wala gyud taon may kasupak sa Ginoo kung magbuhat mig larawan. Ang kasupak diha kung himuon na nimong pagsimba, pagyokbo. Ang Katoliko Bro, ang iyang pangutana bro. Ang iyang pangutana bro. Kung sugo ba Nilikay ka sa akong pangutana. Ako lang balik Oy ay ang pagbuhat sa pangutana. akong tubag. Ako lang balik ang pangutana. Kay Brad Nilikay. Kay inyo Wala magibuhatan pa og Nilikay. larawan si Ellen White. Kay inyo magibuhatan og larawan si Ellen White. Sugo ba ni sa Dios nga buhatan siya og larawan o sugo lang sa SDA General Conference? Pakitubag. Ang tubag nako mao ni siya. Wala lagi mi kasupak tungod kay bisan pa di og nagbuhat og larawan kun wala gisimba. Pero kan ang Romano Katoliko nagbuhat maglarawan niya gisimba maoy nakasupak sa sugo sa Dios. Ang isyu ni pagsimba. Akong balikon, akong balikon. Balikon ko na kung tubag. Balikon ko na kung tubag. Kung magibuhatan og larawan si Ellen White. Oh.
Sugo ba sa Dios mabuhatan siya og larawan o sugo lang sa SDA General Conference? Ay, gitubag na lagi ka. Nagbuhat lagi may larawan, pero wala gisimba. Ang isyo diya, pagsimba. Oh. So, ang Katoliko, kasupa kay nagsimba na, karo ebidensya, nobina. Pero, brother. Mangutana rin ko ano ni Giovanni, brother, kasa, out na ko. anong lisod? Anong lisod? oh, sige. Lagi. Naaman sa Leviticus 10, bro. Naaman sa Leviticus 10. Nga ilhon ang mga butang balaan o dili balaan. Yuta. Karon bro, Sige. asa may mas balaan bro? Asa may mas balaan? Kining picture sa yawa nga na sa inyo ang Alpha and Omega o kining imahe ni San Miguel Arcangel? Okay, ang tubag na ko, oni, ang gigamit na nimo nga Levitico 10 versikulo 10, di ba? Wala nagisgot og larawan. Ato pasahon kung nabay larawan nga gisgotan diri. Ilo ninyo ang kalainan sa balaan o dili balaan. Ang kalainan Butang balaan ba? Mga butang balaan. Mga butang balaan. Lagi. Oo, salamat Mga kay butang walay balaan ba? larawan. Kani kay butang mali bro. Kani kay butang mali bro. Para ni mo bro, dili ni amay balaan bro. Katong picture sa yawa nga yung Alpha and Omega o kining kang San Miguel Arcangel. Oh. Ano siya ha? Gigamit nimo ang Levitico on 10 versikulo 10 o gigamit nimo ang Alpha Omega. Tungod kay ang imuhang kuan layo ra kayo. Layo dili konektado kay nagisgot ra ni diri og butang. Wala gid nagisgot sa kuan diri larawan wala. Butang balaan. Wala nagisgot sa kuan larawan. Wala bro. Sige bro, wala ta magkatinabot bro. Sige, salamat sa panahon bro. Okay, salamat. Pade dahil sa pamatahan. Sige, padayon. So, padayon. Kay, imo naman yung iangko. Brother Richard, mo-out ako bro. Oh, sige. Sige bro, Sige, dagagay salamat salamat sa bro. panahon. Ayaw lang i-delete yung live kay pagkawan sa mong live ako nang i-edit, i-post ako sa kong social media account.